Maing buntag mga kaigsunan, nakita karon diri sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Tuboso. Makita ninyo ang sitwasyon sa kadagatan, oras alas 11:08 kabuntagon, Nobyembre 4. Mao kini sa gihapon ang sitwasyon sa atoang kadagatan, ingon man ang panahon nagpabiling gyapong kusog ang hangin and bisan tuod nga kaganihang kadlawon o kaganihang mga alas 8 kabuntagon, giwasiwas ang lungsod sa Tuboso sa grabeng kusog nga hangin nga gibuga ni bagyong Tino mga kaigsunan. Makita karon sa atuang sitwasyon kung sa kabingaw ang dalan diri sa Barangay Poblasyon, wala tay makita nga mga salakyan or mga public utility vehicles nga agi no or galabang kalabanan mga private vehicles ang anaa and nakaroon no ang mga pipila ka mga private vehicles ang ningagi and mao ni ang sitwasyon karon. Ipakita nato diri pitag K5 Alejandro. Oh, gusbat kay diri ang nga bahin. At the same time ato diri dapita naay na ang amuang mismong tricycle no natumbahan sa kahoy sa tar-apple. Oh, atong ladawon diri kung unsa ang sitwasyon, unsa kaguba ang tricycle. Oh, ni oh. Igo kayo ang tricycle mga kaigsuonan. Amuan ni no. Perting gubaan na igo sa karaang tar-apple dire. Mo ni oh. So grabe ang impact karon ni bagyong Tino diri sa lungsod sa Tuboso kay sa ulahing forecast ning landfall no si bagyong Tino diri sa northern portion sa lungsod sa Tuboso. So mo ni sitwasyon.